ang pagpaabot sa Mesiyas. Ado ni mga tumong sa tong paghisgot ni ining maong uluhan. Una, matuki ang kaminugdanon og dili makiangayon nga kinaiya sa kaugalingon og sa ubang kultura. Ikaduha, mupatigbabaw sa kultura sa kinabuhi at tubangan sa kultura sa kamatayon. Ikatulo, magpabilin nga masinugtanon ngadto sa Dios taliwala sa makabag-uhan o sa makinaiya sa bag-ong kultura. Dinhi sa mga uluhan atong hisigutan, una, ang panahon sa mga Griego. Ikaduha, ang mga basahon sa kaalam o ang ikatulo, ang pagpaabot sa Mesiyas. Unahon nato ang paghisgot sa panahon sa mga Griego. Human sa kagamhanan sa Persia, ang mga Griego maoy nagkontrol sa tibok teritoryo. Miabot sab sila sa Palestina o nagpatukod sila o mga amphitheater, gymnasium, mga larawan, mga swimming pool, public bath, mga templo, mga kadalanan. Ang kultura sa mga Griego mihatag og dakong pagtagad sa tao o kinisya na imong sentro sa tanan. Nagsumpaki niini ang ubang mga Hudyo kay alang kanila ang Dios may sentro sa tanan. Apan dili ang tanan nagkontra nining kultura kay ang ubang mga Israelita na kontento diha sa pagkakita sa kalambuan nga gidala sa mga langyaw. Ang mga Makabeyo, taliwala sa mga Hudiyo nga gusto mo panalipod sa kaugalingong kultura o mga tradisyon, ana ang usa ka banay nga mao ang mga Makabeyo. Sila ang nagpasiugda og rebelyon batok sa kulturang Griego sidang misaka sa trono si Antioco Epiphanes. Ang ikaduha, ang maalamon nga mga basahon. Una sa tanan, kinahanglan atong duulon ang mga libro sa kaalam nga makasinatian mismo sa katawhan. Latas sa kasaysayan o gumikan sa maknonayong pamalandong, nakutlo nila ang mga pagtulunan sa matagpang hitabo sa inadlawng kinabuhi. Pinaagi sa pag-inabitay sa ilang kahimtang, mga problema, mga sugyot alang sa pagsulbad niini, mga plano alang sa pagpalambo sa ilang kabanayan o katilingban o lugar, namugna ang mga panultihon o ubang maalamong mga sanglitanan. Ang pagsudong o pagpamalandong bahin sa inadlaw-adlang panghitabo, makahatag og dagha mga pagtulunan nga nahimong mga batakang doktrina gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa sunod, pananglitan ang katungdanan sa matag membro sulod sa pamilya. Busa ang unang punto sa atong masabtan diri mao nga adunay dako nga kalainan tali sa kaalam og sa kahibalo. Ang kahibalo mao'y mga nahibaw-an nato pinaagi sa gasa sa intelihensya. Kutob lamang kini sa utok. Sa laing bahin, ang kaalam ay resulta sa mga nahibaw-an nga muagi og pamalandong og makita diha sa kinabuhi sa tao. Bisan apil ang level sa utok, ang kaalam muagi gayud sa kasing-kasing sa tao og sa mismong kinabuhi niya. Ang ikatulo, mao ang pagpaabot sa Mesiya. Sa tuig 63 BC, miabot ang mga Romanhon sa Palestina. Si Jesus na tao nining panahon. Ang katawhan nagpaabot sa usa ka Mesiyas nga muluwas kanila sa gahom sa mga langyaw. Lain-lain ang mga larawan sa Mesiyas nga gipaabot. Gamhanang hari, pangulong pari, propita sa katapusang panahon, anak sa tao, maayong magbalantay. Atong sumadahon ang kasaysayan sa Israel. Sa mga tuig 1800 BC, mao kini ang panahon ni Abraham. Sa tuig 1250 BC, mao kini ang panahon ni Moses, ang Exodo, paingon sa yutang gisaad. Sa 1000 BC, mao kini ang panahon sa mga hari, panahon ni David o sa mga propita. Tuig 587 BC, mao kini ang paghilin, pagtukod sa Jerusalem. Tuig 63 BC, mao kini ang panahon sa mga Romanhon, o sa tuig 1 ang pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo.